Maayong adlaw mga bata. Karon magkat-on na pod kita sa pagbasa. Andam na ba mo? Sige, maayo. Sundan na nato ang pagkat-on sa pagbasa silabang A, Lesson 2. Okay, kani ato sang reviewhon ang ato ang gitun-an pag miagi. Sunda ug sunduga gihapon ako. A. Ba. Ka. Da. Fa. Ga. Ha. Ja. Ka. La. Ma. Na. Pa. Ra. Sa. Ta. Va. Wa. Ya. Za. Very good. Karon tun-an na pud nato ang letra nga partneran og letrang E. Okay, sunduga gihapon ako. E. Be. De. Fe. Ge. He. Je. Ke. Le. Me. Ne. Pe. Re. Se. Te. Ve. We. Ye. Ze. Good job! Karon, magbasa na pod kita og mga pulong nga naay silabang A ug silabang E. Andam na ba mo? Okay, maayo. Sugdan na nato. A. Te. A. Te. Ate. Ba. Ye. Ba. Ye.
babaye, e, le, pan, te, e, le, pan, te, elepante. Usa kita magpadayon palihog ko sa pag-click sa subscribe o pag-turn on sa notification bell. Daghan kaayong salamat. S, pa, da. S, pa, da. Espada. He, len. He, len. Helen. Ka, pe. Ka, pe. Kape. Car, ne. Car, ne. Carne. La, me, sa. La, me, sa. La mesa. La, pel. La, pel. La pel. Pa, pel. Pa, pel. Papel. Pa, me, la. Pa, me, la. Pamela. Pan, de, sal. Pan, de, sal. Pandesal. Pet, sa.
pet, sa, petsa, ya, te, ya, te, yate, ye, ma, ye, ma, yema. Nice one! Okay, karon pod magbasa na po kita og mga pulungan o kapahayag. Andam na ba mo? Maayo, sugdan na nato. Maog gihapon ha, sunduga gihapon ako. Ang ang ate sa bata. Ang ate sa bata. Ang babaye kay naay yema. Ang babaye kay naay yema. Ang kape kay naa sa lamesa. Ang kape kay naa sa lamesa. Very good! Daghan kayong salamat! Ayaw kalimti ang pag-click sa subscribe o pag-turn on sa notification bell. Daghang salamat! Magkita-kita tapuhon!